Sa unang pagbasa, ang Ginoo ginihangyo ni Akas, hari, nga mangayo siya milagro sa Ginoo. Nya ni balibad ang hari, nasuko ang Ginoo. Ningong Ginoo, gahasol-hasol lang kanako. Kay papangayoon kag milagro, di ka mangayo. Nya, daghan kay gibuhat si Akas aron siya makasulbad sa iyang mga problema, pero dili siya mangayo sa Ginoo. Ilingi ay mong tupad, ing nanaa kay problema. Pangutan ba? Naay problema wa? Na ano? Oh. Daghan kay nato dinhi, naong palang daan, problema na. Oh na. Kaning birhen gisaad na ning daan. Ningon dayon ang Ginoo pinaagi ni propeta Isaías, pinaagi sa batan-ong dalaga mataw ang bag-ong hari. O kining maong bagong hari mao na ni magluwas sa kalibutan. Nganlan siya Emmanuel, ang Dios uban kanato. Kinsay nakahatag og kaluwasan? Ang mahal nga birhen. Pilay edad niya sa dihang gigamit siya sa Ginoo aron mahimong agianas kaluwasan? Pilay edad? Pilay edad? Wa mo kibaw? Wa sa ko kibaw. Bana-bana, mga 14 anyos. 14. Kanang 14 anyos, karong panahon na, wa pa na'y buot. Sa atong tanaw, di pa magani na ka maong manglaba. Nayuban na naga, siging cellphone. Di gyud kapiyalan. Pero ang kaluwasan di ay, basta Ginoo na'y magbuot, magamit niya ang kanang gitawag natog dili kasaligan aron mahimong kasaligan. Gilain na sang lingi sa imong tupad, ing na kasaligan na ng naong nimo. Ing na kon. Makaluwas na ka sa atong problema. Oh, bisan gani ka na mga tiwasonon, hapit na mga matay. Di pa magani makaluwas, makatiwas pa usahay. Nganong si Maria nahimo mang agianan sa kaluwasan? Matud pa sa saad sa atong salmo, kisa to'y nagkanta to, may kayong pagkakanta. Man to? Ang nasluyong? Naot dugay pa na siya mamatay. Ano mo day? Naday pareha niya kamay mo kanta day. Naday makapuli niya. Nadugay pa na mamatay. Pero naay makapuli, patiyang. Manabitaw nagkanta. Ang sa to'y atong tubag sa salmo? Utrosan mo diya, wagi mo kibaw. Pasudla ang Ginoo kay siya ang hari sa himaya. Si Maria, gipasod niya ang Ginoo. Pagsud sa Ginoo niya, bisan sa matas mga tao, di siya kasaligan, nisod naman ang hari sa himaya, ang hari nga gikas langit, ang hari nga mo'y naghimo natong tanan, nisod man ngadto niya, nahimong mapuslanon ang way kapuslanan sa matas tao. Gani si Maria ni angkon, iya kong ubos nga sulugoon. Wa gyud, ubos ra gyud kayo. Pero nahimong bulahan sa tanang mga babay. Kana ganing imong tupad, perting paningkamot ana. Colors buhok, kis-kis kilay, paputi anang naong, siging pasiksi-siksi, ana. Haron lang yung tawgon og bulahan. Kana bang mayong ka ba? Bulahan kay ka. Si Maria, wa siya mangiskis kilay, wa mangolors buhok, wa magsiging bagnos ana mga make-up diha, ana. Siging sumba-sumba, sige exercise, aron lang yun masiksi. Niya, rice terraces lang yapong bilbil. Ang sarang may gibuhat ni Maria, gipasod niya ang Ginoo sa iyang kasing-kasing.
pasudla ang Ginoo, paharia ang Ginoo. Ngilain na sang lingi sa imong tupad, ing na kinsaroy naghari diha nimo, Ginoo o demonyo. Kay kanira ba sang demonyo, no? Kusog kay ni siyang mo ilog-ilog kini siyang sod. Ang Ginoo maghuwat man siya ato siyang dawaton, ato siyang sangpiton. Kanang demonyo mo ilog gina siya. Mo ilog ba? Nya kasagaran nato di kabantay ang demonyo na day ni sod nato di ay. Unsa may mga timailhan be? Nga ang Ginoo mo inaan nato. Unsa may timailhan? Usagis timailhan parihan ni Maria, mahigugmatang maminaw og mosunod sa pulong sa Ginoo. Kana bang ganahan kay ka maminaw sa pulong sa Ginoo? Ganahan sa kay kang mutuman sa pulong sa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang ganahan jud kay mutuman sa pulong sa Ginoo? Taas ang kamot. Aw mga yawanon gid mong tanan. Og di ka ganahan, dahil usa ra ka buok. Og di ka ganahan mutuman sa pulong sa Ginoo, pasabot, tua ka naganahan sa pagtuman sa sugo si Yawa. Kay duha ra man jud ka buok dinhi ang dunay ihonghong nato, pulong sa Ginoo ug pulong sa Yawa. Unya kung pulong ganis Ginoo atong sundon, ang resulta kalinaw, kalipay, o kabalaan sa kinabuhi. Mao ginay resulta. Pero pulong ganis Yawa atong sundon, unsa may resulta? Imbis kalipay, kasakit. Imbis kalinaw, kagubot. Imbis kabalaan, unsa man? Unsa may opposite sa kabalaan? Kayawanon. Yawanon kayo. Kari diri mga naong ani, mga balaan kayo. Pero wagi siguro mga yawa sa kanistanan. Nindot kay mo kanta atong choir, balaan kay sila paminawon, tingog. Ambot ka tinuod batasan ani mga choir ani. Di ba ka ni mga yawanon sa kayo? Ay, tapad ito pikas ay. Na nagputi. No? Labaw na ning nagwali. Ingon sa mga sakristan, now, sa sawa, utro sa iwan o ni parian. Nga mang yawa man tagbatasan, kay gipasod man mo ang yawa. O kung saon man pagpasod sa yawa, naminaw man kas yawa, nisunod man kasi ang gisulti, di mo suod. Matod pa ni Kristo, kung inyong paminawon og sundon ang akong mga pulong, ako ug ang akong amahan mupuyo diha kaninyo ug magpabilin diha kaninyo. Sunan nga na. Pulong yun, importante kayo. Sige, atong testingan ha. Testing lang ni. Kamo na lay check ninyo. Ako mong papilion. Hay may ganahan ninyo ani. Pulong sa Ginoo nag-ingon. Higugmaa imong Pagkatapos ka sa pikas, pero ang yawa, may ayun po daw tao, ikihang. O ay sumong spouse, na natay ko lang na ikihang. Pero sa Ginoo, balik-balik.
Oy, kapituan, kapito. Dihay mo yung ganahan na. Adigin mo. Sige, kani, last na lang ni. Gamay raman yung kayo nistanan. Ingon ang Ginoo, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Ang yawa nag-ingon, ang utang dapat bayaran. Og di mo bayad, ikiha. Ano, no. Kamo, sa inyong ganahan na. Klaro, ano inyong mga nao. Unsa may resulta, gubot. Og sundo ni mong yawa, gubot. Tanawa, pilaron kabok, wa na magtingganay tungudan ng paningilan ng utang. Gubot kayo, hastagod man nagsuon, nagkinihaay tungudan ng utang. Hasta mga managsilingan nga amigo, kabiga, kay suna, nag-away na wa na magtingganay. Gani, di na gani magsugat. Igkakita niya sa maningilay utang to as unahan, balik og lakaw. Ano, usay mo, samak pa ng kakugnan. Maghimog iyang kaugalingong daan. Unsa may iyang gisulti nganong nisimang man to siya pagkakita niya niya na to katong nangutang ba pagkakita niya sa maningilay iyang unahon niya nasang yawa ay simang ato ang tanaw niya sa mga maningilay utang yawa kay nasuko naman di yawa niya kadto sang tuang maningil og utang pagkakita niyang nisimang og lakaw ito nang buang ay ito nang bagagnaong so ang yawa og ang bagagnaong gaabot Gubot kayo. Sige. Sampulan ta mo ha. Ang sugos Ginoo makahatag yung kalinaw. Sampol lang ni. Naam sa ginhitabuan ni. Ako lang yung puno-punuan. Pero sampol lang. Nang litaron, ang bana, nahubog. Niya ang asawa, di yun gustuhan ng hubog-hubog. Pag ulis ba na, yaw-yaw din asawa, ikang pistiha ka, ikang animala ka, may raw natiwas ka dito. Ano niya uli pa maka din? Anak, sige, yaw-yaw. O niya, unsa to'y ingos Ginoo? Higugmaa ang imong kaaway. Mo na ditong bana, yan ng panuhay ay gayaw-yaw na. Pero Lord, higugmaon ko ning yawang dako. Dot-dot ting bana, mo na din bana. Ay lang sigyaw-yaw di aday kay anang mugwapa ra ba kag samot. Ana ba? Maingon ding asawa, ay dool na kung buanga ka ha? Ang bana mo, dool yun, dool. Tamparoson sa asawa. Yang bana naminaw man nga kung tamparoson imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas. Pag tamparos din ni ana ra sang bana, di apay pikas day. Ang asawa tamparosan. Pag humagtamparos, nabali-bali nagtamparos, anak ding bana, this cannot change my love for you. Kanang asawa, doolon ba, doolon. Ang asawa, di na mo tamparos, mukusi na lang na, nga dili ipadot. Ikagyok buong ka. Ana-anaan des bana, awa na, mga hilom na to. Hilom na. Di ba sunod tuig, bunyag na sad. Kakwarta na sad mi. Nindot kayo.